Hello guys, ito na naman. Mani agtutan nyo guys, oh. Para kay bisita. Narang pagkaon guys. Wait, tarik danay, wait. So kayo sa to guys, so nagsugba pa na siya. Si Dani. Tago ko lang. Kayo sa diri guys, so basic ini siya, nagsugba rin siya. Dani pag ko ano, dani pag. Sugba siya baboy og isda. Ha? Kasi mo